Gawa sa mga pabuto ginasiguro sab sa Police Regional Office 11 nga walay mag-indiscriminate firing o magpataka og pabuto sa ilang pusil aron dili na masubli pa ang insidente diin duha ka mga individual ang nasamdan og stray bullet sa pagsugat sa tuig 2025. Magpatuman sab og one strike policy ang kapulisan sa mga pulis nga magpabuto sa ilang armas. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sa pagsugat sa bagong tuig 2025, duha ang naigo og stray bullet sa Davao Region. Usa kanila ang namatay. Busa, ginasiguro karon sa kapulisan sa rehiyon nga dili na kini mausab pa. Muna naghimangyo sad mi sa inyohang sa mga gun owners na be responsible, no, gun owners, na para di ta makadisgrasya. Total na amay laing way of celebrating nga magsaba-saba. Kato na lang ato ang himuon, dili na ta magpabuto og baril. Samtang sa kabahin sa kapulisan, walay pagtaptap karon sa ilang mga pusil. Ugaling dunay magpabuto nga pulis, gisiguro sa PRO 11 nga mag-atubang gayud og silot, lakip ang commanding officer ni ini. Diha na ay one strike policy ang ato ang regional director na kung naay PNP personnel nga magpabuto sa ilahang baril, unya kung asa siya na belong na station, mag one strike policy yun na ma-relieve, no, kay nag-fail ang commanding officer na mag-remind. Dismissal sa serbisyo ang silot alang sa pulis nga magpabuto og pusil nga wala na hisubay sa police operational procedures. Hinuon sa milabay nga tuig, walay natalang pulis nga nagpabuto sa ilang pusil ato sa pagsugat sa Pasko ug bag-ong tuig. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.